Basta, ako ipakita sa gawas ha. Pero, magkuyog yapon ta. Kuyog ta? Oh, magkuyog ta padung dito. Pero, udagyo lang kutagod. Nga, ikay sulob sa Santa Claus ha. Or ako'y Santa Claus? Oh, ikaw ay masulob. Sige. Basta, ang ako si Simon. Ang imo, ang kanding. Wow, natuto ng kanding. Masiguro, gid ba? Oh, ana, kutdag yun. Tadoon ako din eh. Ayaw, pangitag lang yung lugar nga kataguan nila. Masiptigit pa kayo ba? Hindi. Saan, buntag sa'yo, tamigikat. Ayaw lang siya ng sayo kayo. Mangita lang tagpagdi nga. Mingaw ba? Alas 3, ana. Yes. Lumit ka na sa tanan. Hindi. Katanta na. Nga, ang katong custom ni Santa Claus, kuha na to. Nato, dili. Sokda to, basig luwag ka na nimo. Ang ilang pum, imong lawas. Pambok ka pa kayo, mura na lawas. Kuhan, bangkay. Ayo, Simon, Bon. Oh, ay! Kung saan naman yun ako, Simon? Uy, hindi naman ko pati manon ni tatay sa mga kanding. Ano man? Kasi Flor na lagi iyang gitugutan ng matiman sa mga kanding. Ipa, kuyog ko niyang matoy ng mga inspection sa mga kabalayan. Bon! Kenapa sa Bon? Noon. Ah, hindi ko. Itoy! Oh, musta? Bon. Di na ko nun siya pabantayon sa kanding siya ng Tatay Dinsyo. Kaya pagkuyugon siyang mato, yung mga inspeksyon na sa panimalay. So, nagpagkabutang na doy. Magtuon magud si tatay nga amuan na tong kanding. Unang si Flor ang gusto niyang patiman nun. Huh? Nya, isultihan na ni mo si Mama Paro na. Wala pa noon, pero kamo lang sa akong giuna. Saan na nato, Bon? Ilang taon na to? Ato na bilang gisabutan. Hindi mahimo ang kanding, ani na to. Maulagi unta. Ay, sagdi na lang. Doy, sagot na lang una nga si Flor may mo bantay sa kanding. Ya, sikritual lang ko siya. Tingnan nga, suhulan siya na mo. Pero di mo siya nga balaka, kita ba nga mo na mo siya bantay. Ang importante din ha, naapungan niya ang kanding pirmi. Sige, ako na lang itong sultian si Flor. Sabutan lang magmayo, pasabta lang. Sige. Saan na nato, Bon? Saan man tani ba na eh? Kasi masabta niya sa kadaghanan, mga sigot atong gitaguan. Kinahanglan nato bining dalion. Mao lagi. Kung kita pa lang unta mo, wala, hagbay ratang gadali. Pero unsaon man nga, agad mo tas mando ni ma'am. Di ba, nakainomdom ka? Nagingos ma'am na to, nga, tagplano siya, dadun niya sa lungsod ang kanding. Ato na na ipada dito sa lungsod eh. Pero, layo na sa kagubot diri. Ato arid to. Kaya pagigsabot eh. Ako na panihon diri, kaya para kita tulong magsabo. Bahala ka. Ato arid to. Par, ano par? Ako na, berikod yun. Yun, ano mo ni Bato? Naomi? Hindi na mga ilan. Hindi na gani, mura siya sa Santa. Oy. Libog lang daot santa. Huwag kaon. Lagi? Pero na lagi. Ito to. Sa pagdi ng likod. Ako sa ning palungod kayo. Pero ko sa inyo. Oh. Putay. Nanglan dungan ta dito pero sunod ako nimo ha.
Kung nagkakita, gyapon ko nimo part. Problema ba? Wala yung mayabot. Gamay rin ko, dili kayo taas tong kuwan. Gab na to. Basta, imo nga si Simon, Oh, kung bahala sa kanding. na. Tukda gyud ha. Tukda. Siguro agi gud to. Gutda yun ha? Dito. Look, listo lagi ba ha? Kasi masukol itong tawan na. Aw. Problema part. Nanar kong pusas. Dadaan ako ganrinid. Ako siya pakito sa rinid. Gulato na ko siya. Bahala mga bungkag ni. Karo di siya madlok. Adto na ko siya. Sirong sila ha. Karo di siya matugan. Asang malibang kwarta ato. Na okay ka na part. Pero ayaw kumpiyansa. Basig mamakak sa tunin mo, dili ka masumbong tinuod. Kabakak siya. Pakit ko siya na kong trinada. Ako pag bungkag mi ha. Pagtarong nero ko kung pagkamatay ka daw. Unsang tayo ka, lansis na ni ako agad. Ika ko butan, sugot ba ka? Isang taon ka. Sige. Mas mahay pa, Bayrok. Yaman. Kuha si Simon, ihato di sa tubangan sa kanding. Dito na siya piton, or tudlo hain na ng kanding ang malibag kwarta yun. Ako lagi, siguro agad dalang kanding. Sad, Huwag problema ang kanding. problema na ko. Ako man siya siguro si Simon. Yan, samle. Ato ta? Nenita dito. Ato ta? Sakto na ni. Oh, sige. Una dito. Nya? Una gamay. Kay karong tao na kamasunod nimo. Ay Sunod pa, ko. distansya pa kayo ha? Lagi. Sunodin ko naman. Kita ini Mama Paro dito sa Lara Libertad. Nagkuhan siya tao nga boy mo bato sa kanding. Oo ba? Ito ka nga. Naipungit ko kung anong nagkuhan siya usang ginang kandinga. Doon naman ko napalit si Mama Amparo nga kanding upat ka buok. Kaya karon, ngita siya tao nga maayo mo gamba kay asanayon lagi. Ngano maglisod man siya pagpangitag mugaman ng kanding. Kamo day si Simon. Kaya ang kanding nga, diri na namugikan. Pero, mura magnabalaka siya. Ngano mo day? Da, kanang kanding nga ko. Aghan, kay naibo ka na. Maunang hadlok siguro siya makawat. Pero pila man sa kay iyang isuhol na mo. Oh, desidido giday ka. Ako desidido ko na pero mauwalong ko mo bungat nuama nang ko na. Ako maglisod, di kong tubag ni mo, ana. Ay, wag ko'y kalibutan, ana. Ana na lang, si ma'am na lang daigi. Kung pila iya isuhuli mo. Lisod mo kayo, magpataka kong tubag niya, di maon niya. Mao ba? Ako aton si mama na kung pila kay iyang isuhol na ko na. Soy lang ha. Okay, sige. Asam na yung ilaway, oy, para! Tapos may kasagingan tayo. Doctor, di ka kadao. Di, mga gahi kay o. Ako, bunal na! Tira. Oh, ikaw, saan man ka? Yeah, kapoy lang kaya pong lawas. Ikaw, good. Murag manggug ako yung gibasol sa imong sakit. Gahis ka kay uoy. Masa man ang doktor may panihon din eh? Kaya ingon ko. Ingon ko nga di na Mr. Patuong ko sa doktor. Kayo man na. Nya, nga lumingon man kag himalatyon ka na. Si Malatson? Ako silang gingnan nga kini akong sakit, di ko mamayo kung magbahay yapon sila silang olo. Yay, yapag jud ka manulti. Susabag. Eh di na yabag. Ngayon mo mangdiktahan si Hilin, ipasugot nimo si Marlon. Nagipugos siya. Kala din pagdiktar, dili na pamugos. Ang mahang may buot. Kanang dikta drama na.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Merry Christmas! Unsay ato, sir? Ani ako para dayon na ako nagpalit ng mga kanding. Hindi man ibaligya. Paligya nga. Nanugod. Gayud lang. Skinsam gini tagihan ni mga kanding. Si Simon, oh. Kailan mong Simon? Oo, parang amigo man ni. Pag na pag nagduda ni mo dire. Ngano man? Nagduda sila na akong amigo man ming Simon? Dali mo, oy. Kita ka ni? Tapang! Tay, si Flor, tay. Dali sa siya, tay. Asa mo na sitaw? Flor! Noon takoy! Flor! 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 Noon sa mong kain taon, uy! Ang kanding, gikawat! Isa may kagawat! Ang Santa Claus! Daan pa lagi ko! Kawatan gito sa Santa Claus, ha? Asa na pingon? Tuwa dito, tuwa dito! Tuwa dito, gawa na tuwa nito, yoy! Toy! Ano ito, Toy? Ano naman mo? Si Flor ba? Ikawatan! Ha? Kisa may kakawat? Tatong Santa Claus! Atong-ato ng balagdatanod! Asa ba sa Santa Claus di ay? Ano dito pa ito? Ano tulong? Pagdali! Doy! Ayun kanding, gikawat! Ha? Gikawat? Oo! Gikawat rin ito sa Santa Claus! Daan ko palagi! Ay, tuwan ko sa door ay! At tuwan ninyo kaw! Kaya rin ako sa kauyan, kasi baksan pa na ko! Amang gagay! Muli! Ano ko ay? Ang gandi! Ang gandi! Gigawat! Gigawat ang gandi! Ang gandang gikawat! Nasa na floor dito si Andoy, kahilak! Kisa may nakawat? Ang Santa Claus! Ang Santa Claus! O lagi! Pero di may ginakuhadlo ka, Doy. Maunidagan na lang ko. Asa man kuno agi mga kawatan? Tuwa dito, ay! Doy! Ano ba yun? Tuwa mo kuno dito mon! Siya Rosa? Mon! Magbuwag ka ha? Dili ka! Ako dili! Sige, sige! Ipabump natin to! Na, ikaw lang, oy!